Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, katawhan sa Misamis Occidental, ing manusab katawhan sa Zamboanga del Sur. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga sikad-sikad drivers, sa mga garbage collectors, sa mga street sweepers. Salamat kayo kaninyo tungod kay kamo mauman ang gahatag ug kaanindot sa atong palibot, pinagi sa inyong pagpanglimpyo sa atong dakbayan o sa atong tagsa-tagsa ka mga munisipyo. Salamat kayo sa inyong pagpang-alagad. Salamat nga bisan kapoy, pero sa gihapon inyong gituman ang inyong tagsa-tagsa ka responsibilidad. Ako pong pasalamat sa atong mga extraordinary ministers of Holy Communion. Ako pong pasalamat sa tanan nga mga vocation committee sa mga parokya. Busy kayo karon sila tungod kay doon na may duha ka ordinahanan nga mga diakono nga mamahimong pare. Karong Pitsa 14 si Reverendo Ariel Igaw sa Marso 14, 2025. Ingon man usab sa maong adlaw usab magasaulog si Father Edgar Kanama sa iyang ika-25 katuig silver anniversary sa pagkapari. O sa Pitsa 18, mauna usab ang ordinasyon sa pagkapari ni sa atong diakono nga si Reverendo Jeffrey Oracion nga ordinahan dinha sa Sinakaban. Muna nga salamat kaayo sa mga pari nga nangandam ug labi pa gayud akong mapasalamaton sa atong mga parokya nga anaay vocation committee kay sila usab ang nangita unsaon aron mamahimo nga makakaon ang tanang katawhan ug mamahimo pod nga maanindot ang simbahan nga pagahimuon ang ordinasyon sa pagkapari. Salamat kayo ninyo ha sa tanan nila ni Ma'am Joy Cañada, ang overall vocation lay coordinator. Ingon man usab ngadto ni Dr. Rosa Lantaka. Salamat kaayo. Unya nagtabang gyud ni sila sa mga sa seminaryo, nagtabang gyud ni sila labi na gayod pinagi usab sa mga malantip nga pamuhuna-una ni Dr. Rosa Lantaka. Iya yung gipaningkamutan nga ang mga kada eskwelahan kining makatampo usab alang sa pag-ayo, alang usab sa pag-eskwela, pagpakaon sa ato nga mga musulod sa seminaryo. Thank you very much, Dr. Rosa Lantaka. Ug ugma, Pebrero 13, maudi ay ang birthday ni Kelor Senda Turco. Busang ato ni Kelor Senda Turco, nga taga Purok Mabini, Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Advance happy birthday. Birthday man nimo ugma, hinaot nga ikaw magmalipayon, hinaot nga ikaw anaa gayod sa kamot sa tong Ginoo ug ikaw magampo gayod. Ako mapasalamaton usab ni Kilor Turco. Siya ang usa sa ako siya ang driver nako kaniadto ug he is very loyal to me. And for that I am grateful to you ug muingon ako advance happy birthday Mr. Kilor Turco. Og ingon man usab doon na ni siya duha ka anak nga si Dodong Ezekiel Diasis Turco o si Dodong Enzo Martin Diasis Turco. Ang ilang mama, mao si Jesselyn Diasis Turco. O doon na po ko'y bag-o nga apo, nga anak ni Attorney Marby Arnoco, Humuad Arnoco Ocampo, nga ang pangalan mao si John Martin. O lipay kay ko kay kinang gipanganlan man og John Martin. Ako mangingnan sila nga butang yang nagyon nag-Martin, kay mabot ang panahon nga mawala taning kalibutan, mahinumdum mo nako nga ako inyong apuhan, og busa mapasalamaton kay ako nga ni Dodong Enzo Martin og ni John Martin Humuad Arnoco Ocampo. O kini nga itong ebanghelyo karon ni ining adlawng Miyerkules, Pitsa 12, nga mao usab ang presbyterium sa Archdiocese sa Osamis dinha sa parokya ni San Miguel Arcangel dinha sa Tangub City. Kansang atong kura paroko mao si Father Ernest Kulanag. Salamat kay Father Ernest
sa imong pagtimbaya, sa imo nga pagpangandam sa pagkaon paniudto ingong manusab sa lugar diin kami muhimo sa meeting sa Presbyterium. Busa ngadto ni Father Ernest Culanag o ni Ma'am Luz Pirarin, ang principal dinha sa St. Michael High School of Dangob City. Busa ngadto ni Ma'am Luz Pirarin. Salamat usab sa imong pagtabang sa mga gimbuhaton dinha sa meeting sa Presbyterium sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Usbon ko, adlaw karong Miyerkules, Pebrero 12, o ang atong Ebanghelyo atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya siyang mga tinun-an mahitungod niining panultihuna sa inyong panabot samara kamo sa uban. Mitubag si Jesus kanila, wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga ang mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpapatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao nga mao'y makahugaw kaniya. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagkanindot sa atong ebanghelyo karon og hinaot nga mao kini ang ato nga pamalandungan. Nya giklaro gyud dinhi sa ebanghelyo nga ang tanan ang ipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon kay kini gideklarar ni Hesus nga alang kini sa ato nga lawas. Pero ningon siya, ang tanan nga mugawas sa tao mao'y makahugaw kaniya. Kay ningon siya, ang atong Ginoo, pamati kamo, ang musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Unya, ang iyang pasabot mao nga ang musulod sa unsay musulod sa kasing-kasing sa tao, mo'y makahugaw kaniya. Yang unsa man tong musulod sa kasing-kasing sa tao, ang panghuna-huna nga dautan, ang pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagagikan sa kasing-kasing sa tao, ug mao kini ang makahugaw sa tao. Ang dili makahugaw sa tao mao kanang pagkaon, ang mukaon di kag hilaw nga kining makailamang ka nga kining makadaot nimo. Nganong miingon ko makadaot nimo ang hilaw? Well, kung gamay ra tingali okay ra, kay imo tingali butang ag suka makilaw. Pero kung imong hutdon ang usa ka kanding nga hilaw imong kanon, naabot lang sa may tabo nimo. Mo na nga dili yun imo yung likayan. Mo na nga ang supakon gyud nila no, mao man gyud ning baboy, mao ginipirmi nilang ipunting sa ilang huna-huna nga dautan ang baboy. Ang baboy dautan tungod kay taas tingali ni siya, makapa-high blood pressure man gyud ning baboy. Nya gisgutan tingali nga giingnan ta nga ayaw pagkaon ani, bisag ang mga laman tanang lamang loob. Ginaingon mga ayaw gyud kaon kaayo ani, ayaw kaon kaayo tungod kay kini makadaot nimo. Kada bang mutaas imong blood pressure, mutaas imong uric acid, mutaas imong cholesterol ug uban pa. Pero kung sakto-sakto ra, dili mo tingali makadaot nimo. Ang tanan nga butang nga kanon sa tao maayo. Mo ni ang gisulti. Nindot kay nino ang gisulti karon
gisulti karon sa Acts of the Apostles chapter 10 verses 13 ug mosunod pa. Ningon dinhi, usa kay gayon ni ana, unya may tingog nga mingon kang Pedro, Pedro, pag ihaw og kaon, apan si Pedro mitubag, dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog niingon kaniya, pag-usab, ayaw isipan nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Ug si Pedro naglibog sa kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Yan ang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio human makapangutana hay ng balay ni Simon didto na sa atubangan sa ganghaan. Ang punto din ni mao gayud nga ningon ang buhat sa mga apostoles. Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 15 mingon hadlok si Pedro ningon dili ko mukaon kay mahugaw ka na. Apan ningon ang atong Ginoo, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Ako lagi ning giingon ha. Kapitulo 10 sa Acts of the Apostles chapter 10 verses 13 to 15. Gihisgutan kini o gani karon gibalik-balik ka na tungod kay naamang goy mga pagkaon nga makapasaka nga dili maayo panalitan ron. Sige ka ginom og coke og tagsa ka litro. Kada adlaw gyud inom ka og kining coke usa ka litro sa buntag, usa ka litro sa gabi. Unya, mutaas ang imong sugar, madiabetison ka. Gibutang ba na sa Biblia nga kining ayaw inom og coke? Uy, wala yun. Pero giingon sa mga doktor, ayaw inom ana kay makadaot na si imong sugar. Sige kag kaon og cake. Sige kag kining kaon og tamis. Makadaot man na. Muna nga minuran, muna nga kining gamay lang, as much as possible evade, try to resist your desire to eat fatty foods, to eat cakes o uban pa. Tamis man na kaayo, lami man gyud na kaayo. O maupod ni sa baboy. Ang baboy moy mo hatag ka nato og kining taas nga blood pressure. O tungod ni ini, di gyud maayo mo na nga ginagmay lang. Ayaw pagkanag. Paragsara man po taming baboy, kadang piyesta raman po. Nga mao na nga, kamong mga laing tinuhuan nga, magsigig yun og daot sa mga Katoliko, pero kining sa tinago-tago, mamista ra ba pod mo, unya, mungaon ra ba pod mo gyapon og litson. Nya, pero ang punto din mao gayon nga, kinabitang kalma lang, hinay-hinay lang. Usbon ko ha, ang makahugaw sa tao dili ang musulod sa iyang baba, kundili ang makahugaw sa tao mao ang mugawas kay kini gikan man sa iyang kasing-kasing. Nabinong ka na ba itong kanang pagpanimalos? Usa ka na ka dautan? Nasulat ba diri nga ang pagpanimalos? Wala. Pero ato ginang hinumduman nga ang pagpanimalos dautan gyud. Unsa may gisulat diri sa Marcos 7 versikulo 14 hangtod sa 23. Ang gisulat ni diri pagpakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, pagbinuang. Wa man gibutang diri nga kining pagpanimalos, pero dautan gyud ang pagpanimalos. Busa kamong pirmi gyud mingon gyud litra por litra atong tumanon ang nas Biblia. Nya wa man diri sa Biblia ang pagpanimalos. Ang gisgutan diri sa Marcos 7 nga makahimo ni mugdautan. Nya okay ra di ay ang pagpanimalos. Di man gyud. Kaya ang pagpanimalos dautan man gyud. Mao na nga ang anaa sa kasing-kasing nga makadaot sa imong isig katao nga imong ipagawas mao kana ang makahugaw kanimo. Ang kinibitaw kining pagpangawat, kining pagpangilog wa ra ba gibutang diri nga mangilog ka og yuta. Kaya nga, okay ra din ang mangilog kag yuta. Dili man na pwede. Okay ra din na nga imong ibalhin ang muhon sa ang yuta sa imong silingan, imong ibalhin ang muhon, magamay ang iyang yuta. Na dili man na maayo. Nya wala ra ba gisulat diri
mao ni ngang makadaot sa tao, maura gayud ang ania sulod sa iyang kasing-kasing. Ang importante mao nga gisgot man gud ni og dietary kini bitang pahin sa pagkaon, mo ni nga atong gisgutan ang tanang pagkaon okay, basta dili lang sobrahan. Ang tanan mo pag-ainon pagali nga ang tanan kuno nga kining kanon sa mga mananap kanang mga sagbot dili gyud na makahilo nimo. Unsay makaon sa mga mananap, makaon pud sa tao. Mao na nga kining mangaon, nakakita ka ba kining mananap nga magsigig ka og kamunggay? Murag wa mo ko kita giiksahag kamunggay. Ikaw Manuel, nakakita ka nga namukaon og kamunggay. Ang kanding muka og kamunggay. Nana, nya mauna nga kining kumukaon gali ang mananap kanon pud nato dili na makadaot. Sa ako nang gikasulti ang punto mao nga ang mosulod sa baba sa tao bisan gali ang baboy kay kana gihinluan sa Ginoo matud pa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 13 hangtod sa 15 sa ato pa day kumukaon kag baboy okay ra kay gihinluan man sa Ginoo. Ang dili maayo mao nga imong hutdon ang usa ka buok baboy imong hutdon mamatay kag yun. Bisag unsa nga sobra dili gyud maayo. Mao na nga kining atong ebanghelyo karon gahisgot yun kini nga atong buhaton unsay insakto nga kana lang madala nimo. Dili ka mukaon og daghan kay makadaot gyud na nimo. Tanan nga imong kanon nga nga sobra sa tao makadaot gyud nimo. Ato ning hinumduman. Busa ako moingon nga atong kontrolon ang atong kaugalingon. Dili ta mukaon og daghan kaayo nga tamis, dili ta mukaon og daghan kayong parat kay kini makadaot sa atong kidney. Dili ta mukaon og daghan kaayo nga wala po'y asin, makadaot pud na nimo. Kay kung wala kay asin, na malupo og pagka. Muna nga kining in medio stat virtus ipasabot nga kining sakto-sakto ra gyud. Sakto-sakto ra gyud. Ang tanan nga sobra dili maayo. Pero importante gyud kaayo nga kita mahinumdom nga ang tanan panalangin sa Ginoo ug sanglit kini panalangin sa Ginoo unsay naa nato nga sobra, unsay naa nato nga dili bagali sobra kanabang duna tay sense of sacrifice atong ipaambit sa mga tawo nga nagkinahanglan niini. Igsuon ang mayong balita ang among pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko akong pahasubo sa banay ni Evangeline. Ilubong siya karong 2:00. Busa akong hangyoon ang mga kaparian, agi og pagpakita sa ato nga pagpasalamat sa serbisyo nga gihimo ni Evangeline ang mitaliwana samtang siya ga serbisyo dinha sa Banyadero Parish ingon usab mi serbisyo dinha sa Minteryo sa Aguada. Kabus atong ipakita ang atong gugma sa kabus. Dili na to siya talikdan tungod kay bisan ko ninana siya mi serbisyo man sa simbahan. Pusa ako pong pasalamat ni Father Diding Aguilar tungod kay iya pod nga gialimahan gyud si Evangeline. Si Father Diding Aguilar mao ang in charge sa ato nga mga kining sa mga memorial gardens sa ato usab nga Prime Star o sa Cathedral Bookstore. Busa ngadto ni Father Diding Aguilar, salamat kaayo. Salamat po ngadto ni Father Ernest Kulanag nga mo'y mi dumala, mo'y mi tabang, mo'y mi sponsor sa Presbyterium, gipakaon niya ang mga kaparian. Busa salamat kaayo. Apil po ng obispo, gipakaon po niya. Salamat kaayo ni Ma'am Luz Pirarin o sa mga teachers. Ninyong tanan, salamat
mga naghalad sa ilang kinabuhi alang sa simbahan. Ako po di ay nga ako ta kamo nga dasigon nga mo-sponsor sa DXDD. Ang DXDD magsaulog sa iyang ika-55 katuig isip pulpito sa kahanginan. Ako sa kanunay nagapahayag sa ako nga kining pangaliya nga kamuunta mo sponsor sa mga programa sa DXDD. Ako to kamo hangyoon nga mo sponsor ba? Kung mo sponsor, muhatag yun mo pipila ka pesos. Pasaylo ako nga mo sultigog ko kay kung dili gud mo sponsor, wa man ta ikasweldo sa ato nga mga empleyado dinha sa DXDD. Magunsa man ang ato nga mga technician dinha, sa ato nga mga reporters, nagkinahanglan man sila kay naman sila pamilya. Busa atong tabangan ang mga workers sa DXDD ug salamat labi na gyud sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ang mga parokya bisan unsa ka kabus pero mitabang gayon sa DXDD. Muna nga kamo nga mihimo niini sa pagtabang sa DXDD, mapasalamaton kaayo ako isip inyong arsobispo, mapasalamaton kayo ako. O ginaot ang mga lay nga namati karon, labi na gyud ang tanan nga mga dunay mga programs in the church, ang Family and Life, ang mga Couples for Christ, ang mga World Marriage Encounter, ang mga WMA, palihog ang KOBC, palihog atong suportahan ang DXDD. Dili lang kita mamati, kundi pinaagi sa mga pipila ka pesos atong itabang kay aron mo padayon ang pulpito sa kahanginan. Wa mo jud ko kadungog sa KOBC no nga ni sponsor la. Si aluran lang si former Congressman George Almonte ug hinaot ang mga kining uban nga mga kining mga KOBC ba mo sponsor pud mo oy. Mga kining Knights of Columbus mga kining Bible group yun hinaot nga inyo kong pamation tungod kay kining ako alang mangyud kini sa kaayuhan sa atong tinuhuan nga mapakuyanap ang pulong sa Dios ug mahibalo ang katawhan bahin sa Biblia, bahin sa pulong sa Ginoo. Ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Agi og pagsaulog sa ika-55 katuig sa pagkahimugso sa DXDD, aduna kitay pasalamat sa Dios nga atong himuon pinaagi sa pagsaulog sa Eucharistia. Ang ato nga Holy Eucharist atong saulogon dire sa Archbishop's Residence sa alas 9 sa buntag. O ako pong gihangyo ang pundok nila ni Ma'am Darcy, nila ni Jenna Soperalis, ni Ronel Humuat, nga mao ang motokar aron adunay maanindot nga pagsaulog sa Eucharistia, agi og pasalamat sa Dios sa ika-55 katuig sa pagkahimugso sa DXDD. Salamat natong tanan. Kung sa dili pa ako mubiya, ako atong hinumduman nga karon di ay Sabado, pitsa 15, mao ang confirmation sa mga kabataan sa dinha sa LaSalle University. Ug himuon kini dinha sa San Lorenzo Ruiz Parish dinhi sa Dakbayan sa Osamis. O sa hapon sa pitsa 15 confirmation usab nako nga buhaton didto sa Pangabuan alas 2 sa hapon. Dili din ako kalimtan nga sa pitsa 14 Biyernes human gadi ay sa kasaulugan dinhi sa
pulpito sa kahanginan sa ika-55 kapag atol sa ilang pagkahimugso sa dakbaya pulpito sa kahanginan, ang misa alas 9 ug inig ka alas 3 moadto de ako sa Talairon, ang parokya ni Father Cody Sarinas, aron mohimo ako sa confirmation. Busa ngadto sa mga katawhan sa Talairon, ang mga batan-on akong konfirmahan sa Pitsa 14 adlawng Biyernes alas 3 sa hapon. O sa Pitsa 14 sa buntag, mao ang kasaulugan, pasalamat, misa pasalamat sa pagkahimugso sa DXDD. Sa mga alas 9 sa buntag, dire ang misa sa Archbishop's Residence. Akong hangyoon ang mga kaparian nga mo celebrate kita kay pinagi niini atong gipakita ang atong gugma sa pulpito sa kahanginan. Akong sangpiton ang mga charismatic group, sponsor pod mo. Uban nga mga programs sa simbahan, ang mga Daughters of Mary Immaculate, ang DMI, ang mga Catholic Women's League, ang mga tanan nga mga mandated organizations, sponsor pod mo oy sa DXDD. Dili lang kay kining magpakabutag bungol lang mo sa akong awhag. Ako ta kamong sangpiton aron kamo mutabang gayod sa DXDD. Tingali ako po tingaling sangpiton unya ang kada Catholic schools nga mutabang bisan lag 500 o 300 sa usa ka tuig nga tapukon ka na, mudako man ka na. Hinaoton ta nga inyong pamation, inyong hatagan og sakripisyo ang ako nga gisulti. So tianta mo mo sponsor biya ko kanang akong mga ginikanan nga nangamatay, mga igsuon nga nangamatay, ako nang gibayran aron may ihatag og sweldo sa mga kining sa DXDD ay mugunahuna nga kining gisulti na ilang mga pangalan tungod kay ako ang arsobispo. Do na kanay sponsor kana, papagmama naana, si Manoy Simo naana, si Inday Maring naana, si Alel, si Cirilo naana, ang tanan akong igsuon nga nangamatay, ako nga gipahinumduman aron ang ilang mga anak ug ilang mga pamilya mahinumdum nga sila pod mutabang sa DXDD. Ako ning gisulti aron pagaingnon kwintas klaras aron mahibaw-an o kamo makahibalo nga dili na thank you ang akong pagsulti nga kining pamalandong gisponsor nila ni Ireneo Aurelia ni Maximo na gibayran na nako wala na dili na thank you ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Advance birthday greetings ugma ngadto ni Mr. Kilor Turco, taga Purok Mabini, Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Happy birthday, Kilor. Thank you for your service to the church, particularly your loyalty to me. God bless. Mabuhay tayong lahat.